Okay, ninigabay na si Father Jason Paragiton labot sa pastoral visit no gipaygayon with Archbishop Martin Mawad do sa tuwa sa bispo. Father, usa ka importante no dunay mapaygayon na susama ni nga pastoral visit with Archbishop Martin Mawad. Okay. Sa tanan nga una no, sa tanan nga mga naminaw meaning mao nga usa man itulungan sa DXDD. No, una sa tanan ako pagtimbaya ng tanan. Kining pagbisita ni Archbishop Martin nining maong parokya sa Beren sa Kaloy pare sa Pangabuan. Mao ni ang gitawag nato nga pastoral visitation. No, diha sa balaod sa tong simbahan, labi na kumusayta sa maong canon law. Ang Canon 396 matud pa ang obispo diha sa iyang ginsakpan nga lokal nga simbahan aduna sa gitawag nato sacred obligation, kining gitawag nato pastoral visitation. At least mabisita niya matag tuig ug gani kung dako kaayo ang mao nga insakpan, kung mahimo mabisita niya sulod sa 5 ka tuig at least once. Pero iawhag yun nga matag tuig mabisita. But we know very well Archbishop Martin nga kanunay gid siya nagabisita sa matag parokya. Kini lang gitawag nato pastoral visitation. This is the official visit of the Archbishop. Diin gihimo nato dinhi ang pagpangumusta sa mga katawhan nga insakpan, uban usab sa pagpangumusta sa mga records nato diri sa simbahan. Kini siya kung sa laktod nga pagkastorya, kini siya nga pastoral visitation of the Archbishop. Usa kini kadako nga grasya. Pagpadayag sa iyang gitawag nato paternal presence o pangumusta sa mga katawhan dinhi sa mao nga parokya. Okay, Father, naapay mga lights and shadows no. Unsa may lantaw ani after unsa may after madungog no ang mga lights and shadows. Kay ang atong gihimo manggod niining mao nga tong pastoral visitation ni Archbishop Martin, mao gid ang panawagan pud ning tawag nato kana bitawng synodality, pagpadayon, ang pagpaminaw ilabi na sa mga katawhan, sa ilahang mga kalipay, mga kasakit, ilabi na ang ato ang gihatagan ako pagtagad mao gayud ang mga lideres sa mga parokya. Namati ta nila labi na si Archbishop, namati sa ilahang mga kalipay, ug gumano usab ang hagit nila diha sa pagpangalagad. O sayod ko nga si Archbishop human sa iyahang pagpamati sa katawhan, ihatong dalon diya sa pagpamalandong uban sa mga pag-ampo. Ug sayod usab ko nga maghimo taglakang niini usa atong mahimo pod para pod ma-address tong ilahang ilabi na ang ilahang mga kalisod. Ug uban pod nga ang ilang kalipay pod sa atong arsobispo pagpadayag sa iyang presensya isip amahan sa tuwang lokal nga simbahan sa usa. Father, sobre murag labing una ni siya nga nahimo ng pastoral visitation no. Yes. Official no. Official this formal visitation yun. And after dili usa may kuan ni no. Sunod-sunod na dayon sa mga parokya. Magsabot kami Archbishop asa nga sunod nga parokya nga ato ang bisitahon. Kay usa pod ni sa tong gihimo nga mga lakang pod sa atong pagsaulog sa ika-35 Diamond Jubilee sa to ang lokal nga simbahan sa Osamis. So, nalipay pod ko kay pirmiro pa man po din ako nga uban ni Archbishop as his chancellor. Ako po mismo nagkat-on. Ayun, nalipay po ko kay nakadungog po ko sa kalipay o mga kasakit sa mga katawhan po din sa lokal diri sa mao nga parokya. Father, you mentioned nga kalakip ang mga records ginalantaw no. Nabay so far may mga problema in terms sa records diya sa simbahan. So far gitan-aw gyud nato no nga intact ang mga records. Ilabi na diha sa mga baptismal records, sa confirmation, o sa mga gitawag na to death registry. So far sa tanaw na to mga records maayo man ang pagkahanay ato pong gitan-aw records sa Finance Council, nakita na to para po makita na to ang dagan unsay status ini mao nga parokya. Then so far ma-address po nato kung naay mga problema. That so far nato na nagi-check ang mga libro. Wala pa yung schedule next? So far wala pa. Giato lang nato ni karon kay karon po bispiras. Yeah. Ugma po fiesta nila ko. Siguro sunod-sunod na. Just be updated sa uban po ng mga schedules. So hapsay ang pagpaygayon, Father? Hapsay man. Na ubay-ubay po ang mga lideres na nakatambong karon. Pasalamat po ko kay bisan tuod sa kabisi nila karon
nakahagahin gyapon nakahatag gyapon sa panahon sa pagtambo uban sa pagimamat po nila sa tunga Obispo man. Okay, ito na kauban si Father Jason Paragiton diri sa paghigayon sa pastoral visit no sa tuwar Obispo Archbishop Martin Bawan sa parokya sa Berhen sa Kaloy diri sa Pangambuan. Kabanos Balitas, Double D8, Manuel Renquillo Jr. Nagkasalamat may adlaw.